karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Dili una ta magpakasal. Magpakasal ta sa labing daling panahon. Kung dili ka gusto, nga atakihon sa sakit sa kasing-kasing ang imong amahan. Unsa? May ebidensya na ko. Kung giunsa ninyo pagtonto ni Alexis Tito Ed, may relasyon giday mo. Oh. Hilom, Lira. Mahimo ba ayaw na lang pamakakiyan? Unsa man? Gusto ka mo tanaw sa kong ebidensya? Nias akong cellphone. Nagtuo ka nga makalikay ka pa nako iyan. Kitang duha gyud ang gitakda nga mahimong magtiayon. Iyan mo i-ikot! Ay, Iyan! Nasadya na sa nagpagkukay mong uto ka! Ganong ganahan, magyud kay ko nimong salbahisa ka! Oh, i-delete na! Bisag i-delete pa na nimo. May gitaguan akong kopyaan na iyan. Masakay ba tiyon sa imong amahan, no? Kung makakita siya ni anang maong video? Ayaw gilig ipaabot sa kong amahan. Hindi ka gustong masakitan. Pues, pakasli ko aron dili ni makaabot sa mong amahan. Oh. Mauna lang na paagi nga dili ni makaabot sa imong amahan iyan. Kinahanang pakaslan ko nimo. Kay kung dili, ako mismo ang mupakita ni ini niya. Oh. Nga nagsasaminto ba ni mo gipahungaw imong kasuko? Lira. Ari na ko. O dili ba ka ha? Diri sa kuntiyan. Sa imong anak. Salbahis ka. Salbahis lang ko sa mga tao nga dili makamaumutuman og saad iyan. Diba? Misaad makanako nga ako ang gusto nimo ikauban hangtod sa hangtod? Migawas na gyud ang tinuod mong kolor, Lira. Nahibaw ka na yung daan nga dili ko mahimong saaran. Daghan na kikagsa na ko iyan. Imo kong gisaaran nga imo kong dadon sa Isla Verde. Pero sige buhat nimo ha? Kay sige kauban mo dito. Ako ba? Dili! Si Alex ang imong gida? Si Papa nagbuot nga iuban ako sa Alexa dito. O giganahan sab ka? Kay gusto sa tao pahimo sa asawa si mga amahan. Pagkada kong iskandalo, kung mahibaw ani sa inyong mga trabahador, dako gyud kaayo iyan. Ayaw gyud ipakatap ang video, Lira. Kana kung masaad ka na ako, nga pakaslan pa nimo sa dili pa ko mga anak. Dili ni mag-viral iyan. Lira, ayaw gyud buhatan. Pues, sagi kaingon ko na pakasli lagi ko. Kay human sa tong kasal, ako ning i-delete ang scandal ni Alexa. Ay, Iyan. Mas nindot kong higdaan ng imong kama, uy. Sige na. Dali na. Mga tog na ta. Katog lagi mo. Asa man ka? Huwag ilabot. Karon, nga nagulitan ko na ikaw sa liog iyan. Dili na kiti kapuhian. Busing? Ganahan ka mahubog ron, Busing. Linggo dia, Binoy. Mag-inom ta. Hala, doon na nasab kay problema, no? Labad na sab ng uni mo, Busing, no? Oh, bugat nga akong problema ka. Ibutang na, ibugat man ka. Bitaw. Waman kay problema di bugat, God. O saman, nag-uol ka sa imo, Papa, Busing. Usa na. Pero, may mas lawang pa na. Ops. Problema sa kasing-kasing na, Busing.
Uy. Kuya usap ng problema kasing-kasing busing uy. Kundi na makontrolar, mapatay nagtao. Maong ako? Pwe! Di ko anang gugma-gugma uy. Kalisod sulbaron ini Pinoy. Agoy. Unsa maginabosing ba? Ako bosing, no? Wa ba yan gyud ko manabi sa imong problema? Unsa may nakahasol ni ron ding utok nimo karon bosing? Si Lira. Unsa? Ang babaeng upat ang pako? Kinsa inyong gilibak, Binoy? Ikaw? Oh, hala. Di ikaw, mama, oy. Ako giting inyong gilibak? Dili bitaw, Ma'am Laria. Ma'am Lira, di bitaw ikaw, oy. Huwag ka na mo libag ka, oy. Joke raman to. Mga tuog na taiyan. Katugog mo dito. Matog ka? Or, Okay. Matog na. hoy, Ian! Hala. Ian, huwat ako! Hala. Guniti ko kay maslide doon ako. Uy, guniti kay mo slide. Ni. Ay, naunsa na ni, oy. Ngano kalit bang na-under sa saya ni Ma'am Laria ang si Busing Iyan? Kana ba? Musunod kay kastanan akong gusto. Aron dili na mamatay og sayo ang imong amahan. Hilom na. Ano pa iluman mo ko nimo? Kinahanglan maglaruhay lang tangdaan iyan. Dili na ka makalingkawaski ka nako. Busa, kung ako pa'y ikaw, musunod ka na lang sa tanan akong gusto. Lira, gisunod na ka. Ugma, gusto ko nga mo announce ka nga magpakasal na ta. Unsa? Og, gusto ko nga bongga nga tong kasal niyan. Kanang daghanang mahibaw. Adto ta magpakasal sa gikaslan ni Alexa ug ni Tito Ed. Mahimubag sa huwis na lang. Iyan. Kining akong beauty. Dili ko ganahan ng huwis lang. Gusto kong mahibawan sa tanan nga kaslon ta. Nakasabot ka? Busa. Ugma, pananghid na si mong amahan nga magpakasal ta. Unsa? Mao na imong nabantayan? Mura man na-handle na ni Ma'am Laria ang si Busing Iyan. Unsa? Uy nga nugutaw nakasulti ka man anak Binoy. Ay basta lagi. Mura lagi na-handle. Musunod naman si Busing Iyan sa tanang gusto ni Ma'am Laria. Nang sadas? Nang, may mapag magpuspas ka karon? Kinanglang isoft diet na ko si Ed. Ay wa na'y problema day oy. Binoy, di ka na. Magchika taon niya. Tiwas na tong atong libak. Kisa naman sa inyong kilibak ha, Binoy? Kukuan si Bus Iyan ba? Alexa. Musayo ta sa trabahoan ka ron. O ikaw, Binoy. Mabilin ka din isbay aron doon ay makadrive kang papa sa doktor kung maglain ng iyang lawas, ha? Ayaw na. Nga naman nagdali ka man. May emergency sa office. O Binoy, kung makamata na si Lira, ing nangatuan na miss office kay doon na emergency. Pataksiya lang siya, ha? Liwag na, Alexa. Relax lang, good. Mananghido na ko ni Ed. Emergency? Kuno, pero gamay na tingali ni. Ay, laka pala ka. Amo raning susihon ni Ian. Pagamping mo. Ay, tuod. Kung maglain ang imong lawas, padaan na lang yun ni Pinoy sa ospital, ha? O, tawagin lang sab ko. Ayaw ka pala ka na ko, Alexa. Okay na to. Dili ka okay.
Kana ang ibutang sa mong huna-huna aron mag-amping ka. Salamat sa kabalaka. Ano na sige, lakaw na. Ayaw papabuta og dugay si Ian. Ian? Ian! Ma'am Lira, may emergency sa opisina. Mao nga, sayo silang nang lakaw. Pero kung kupukawan ni Ian? Dinalian na ilang lakaw. Basin og naghago ka pa ba? Buset! Bantay lang ganing tawhanan ako. Ay, kamaldita na sinampa ka. Ganahan, bayana. Manglayas, magkaming tanan ini kung maligal ni siyang asawa. Iyan, unsa mo ginahitabo sa opisina? Uy. Nga natin hilumon di kay karon uy. Iyan. Oh. Nga nang kipahunong man imong sakyanan ha? Doon naman kay emergency sa opisina. Nganong ikaw pa man, Alexa. Unsay? Nganong ikaw pa man ang akong gimahal. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!